Sa Ebanghelyo karong adlaw, wala gayod gihulagway nga dautan ang maong dato. Ni gasaway nga si Lazaro nagsamok-samok kaniya sa pagsigig pangayog tabang nga sa kanunay iusab nga gibalibaran. Tali kanila adunay dakong bungaw nga lisod tabukon. Kini mao ang bungaw sa walay pagpakabana o sa tumang pagsalig sa kaugalingon. Busa, masabot nato nga gipahimagno ni Jesus pagkalisod gayud alang sa mga dato sa pagsulod sa ginharian sa Dios. Mas lisod pa alang sa usa ka dato pagsulod sa ginharian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusot sa lungag sa dagom. Usahay, makita nato sa pultahan sa dakong mga buluhatan o pahibalo. Ginadili ang pagpangayog amot. Unsa kaha kung ang samang pagdili makitaan didto sa ganghaan sa langit. Mga dato ayaw na lang paghangyo. Mao kini ang buot ihulagway ni San Lucas. Wala pa di ay kaluwasan ang mga dato. Sa pultahan sa ginharian walay dato ni kabos. Silang duha giluwas sa Dios pinagi sa iyang pulong. Kanang maong pulong nagtug-an lamang ngadto sa tanang katawhan sa ilang suod nga pakilaglambigit. Ang mga dato diha sa ilang tumang pagsalig sa kagalingon mabutaan sa mga Lazaro nga anaa sa ilang pultahan. Ang kaharuhay sa dato nga mga nasod nahimong nakapabungol kanila sa mga siyagit sa kabos nga mga nasod. Sa ilang pagpasagad sa mga panghinanglan sa kabos, samara nga ilang giabog ang ilang kaugalingon layo sa lamisa sa ginharian. Ato kining pamalandungan. Kanus aman ang katapusang higayon nga ikaw mitunulog amot ngadto sa mga kabos. Hinumdumi kini. Walay bisan kinsa nga udunahan kaayo nga wala magkinahanglan sa uban. Ni walay bisan kinsa nga kabos kaayo nga walay ipakaambit singadto sa uban. Ang mangulo ning Santos nga misa karong adlaw mao ang atong talahorong obispo sa Diocese of Talibon, Most Reverend Christian Vicente F. Noel D.D. Manindog kita utong awiton ang awit sa pagsugod.
sa ngalan samahan o sa anak o Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Diyos nga Amahan, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaw sab kanin. Mga igsuon, maghinulsol kitang tanan sa atong mga sala. Aron maandam kita lang sa pagsaulog, ining santos nga misa, nga ika-26, o kauhaan, nga unom nga Domingo sa tuig sa liturhya. O mausad karon ang pitsa nga atong gihandom o gipasinunggan ang mga mandulundaong panon sa mga anghel o arkanghel, labi na si San Miguel Arkanghel, si San Rafael o si San Gabriel. O karon sa Domingo mao ang National Seafarers Day. O ang atong mga kabispuhan nagapahinumdom nato ang simbahan din sa atong pagka-Pilipino nga ato sa karon nga tiampo ang mga nanginabuhi diha sa mga panakyanan sa dagat, mga seafarers, mga magbibiyahe sa dagat. Hinumduman na ito nga kapit-an sa atong mga igsuong mga Pilipino nga mga Kristiyanos nga naa magpakabuhi sa diha sa pagbiyahe sa dagat, diha sa mga barko, sa mga uban pang mga naa sa panagatan o sa dagat. O ato silang iampo nga magpakarunayon ang ilang pagtuo sa Ginoo, nga ang grasya sa Espiritu Santo magahimong kalig-on sa ilang kadugtungan kanato ug sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya, ug nga magpabilin sila diha sa mga pagtuo nga dili nila baliwalaon, ug mahimo sila unta nga buhing saksi sa pagka mga tinun-an sa itong Ginoo, ug nga dili sila mawala sa mga values, mga pamatasan, mga kagawian o sa ato sang tradisyon diha sa pagtuo sa Ginoo nga kita mga Kristiyanos nga sa kasagaran makaroon ng nangitabo ug ato sang hinunduman ang gatong mga nangamatay diha sa maong panginabuhi sa ilang pagka naakanunay sa dagat. Ug ipangamuyo ta ni Senyor San Miguel Arkanghel ug mga kaubanan sa manurundaong panon sa langit nga dili nila palayan sila ug kita usab tanan nga niya nagaila sa ilang makanunayong pag-alagad sa Ginoo ug pag-uban kanato sa atong panaw sa pagtuo o sa atong hinulsulan atong mga sala nga tanan, sa atong pagbuhat sa atong mga butang nga wala nato na masawmi ug atong mga kalapasan batok sa Ginoo.
Kaluyan unta kita sa Diyos magawom sa tanan, pasailuon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan diha sa imong pagkaluoy ug pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. O Diyos, sa katingalahang paagi, imo sab nga gagyahan ang buluhaton sa mga anghel ug sa mga tao. Itugot nga ang among kinabuhi dinhi sa yuta, kapanalipdan unta nila nga sa walay hunong nagasugot ug nagaalagad kanimo diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Alaot gayud kamo nga nagpuyo nga haruhay diha sa Sion,
ug kamo nga nagtuo nga halayo kamo sa kakuyaw diha sa bukid sa Samaria. Kamong mga dagkong tao sa nasod sa Israel, maoy dangpanan sa mga tao. Alaot gayud kamo nga naghigda sa mga mahalon nga mga katre ug naghayad-hayad sa inyong mga kama ug nagkaon sa karne sa mga nating baka ug nating karnero. Gusto kamong magtagik ug mga awit sama sa gihimo ni David ug magtugtog sa mga alpa. Nagpatuyang kamog inom og bino ug gidihog ninyo ang inyong kaugalingon sa labing maayo nga lana, apan wala kamo magbangutan sa pagkalaglag sa Israel. Busa, kamo maay unang mabihag ug ang inyong mga pista ug mga kumbira matapos. Ang pulong sa Ginoo. Daiga ang Ginoo kalag ko. Ginoo kalag ko. Bulan siya nga matinumanon hangtod sa kahangturan, nga nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gutom. Ang Ginoo nagahatag og kagawasan sa mga bihan. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga naluka pa. Ang Ginoo nay gugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilog, mga balo. Apan iyang gibawang pagi sa dautan. Ang Ginoo magari ang tod sa kanturan. Ang imong Diyos o Siyon, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan kay ikaw iyaman sa Dios, likaye kining tanan. Paning kamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop.
Paningkamuti kutob sa imong mahimo, nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo, ug makadawat sa ganti, nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka sa Dios alang sa maong kinabuhi, sa pagsugid mo sa imong pagtuo atubangan sa daghang mga saksi, atubangan sa Dios nga mao'y naghatag og kinabuhi sa tanan, ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran atubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipabuhat ko kanimo, ug matnguni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon. Ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga Ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsuloob sa labing mahal nga bisdi ug nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab kakabos nga ginganlag Lazaro kansang lawas nalukop sa mga nuka, ug pagadadon siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato, base na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol ug mutilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay o gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya sa iyang ug iyang nakita si Abraham didto sa layo ug si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaloy intawon ako. Ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila. Kay nagantos ako pag-ayo sa kainit nining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlun lamang dautan ang nahiaguman.
Apan karon malipayon na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ana anay lawom nga bungaw nga nagulang kanato, aron kadtong buot mo tabok nga kanimo gikan diri dili makahimo, ni ang anaa diha makatabok nga ri kanamo. Ang dato mitubag, kun mao kana amahan hangyoon ko ikaw, nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, diin ako may 5 ka igsuong lalaki. Paadtua siya aron sila kapasidanan ug dili mahianhi nining dapita sa kasakitan. Si Abraham ingon, atua didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan amahan kana dili paigo. Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan mingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises o sa mga propeta, dili gayud sila makabig, bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kung ikaw, Kristo, magpabili nuna sa pagtindog. Manglingkod palihog. Malipayon o mayong piyesta kaninyo o ganaton tanan. Salamat ko sa Ginoo uban kaninyo o labi na uban sa kumayso mga pare na nakapamista pagyug ko. Nakapamista pagyug ko. Kaingon ko ito, mao na ito, may aging tuig. Nabutang mga koron sa already not yet. No? Agwantahala sa ako ninyo, ha? O may lain. Iampo sa nato de karon si former Archbishop o Bishop Emeritus Godoncillo, Onisimo Godoncillo, na tuwaron sa mga ospital sa Manila, gali sa Cardinal Santos, na kailangan yung mga pag-ampon o iapil na ito din sa Santos Camisa. Ingon sa ang tanan nga akong giingon nga mga karon na sa panginabuhi sa dagat kay Sefer Sunday maron. Ang tanan nga naa sa panginabuhi o pagpakabuhi ang alagad sa ila karong kinabuhi sa pagbiyahe sa dagat, madiha bas barko o sa uban, gihinamduman ron sila. Kaya na may usa ka kuan, gitawag o kanang Apostolate of the Sea nga gipanguluhan sa kubispo, bispos maasin nga unta tagan sila kalig-on sa pagtuo kay ang
usa ang intensyon na baron sa Santo Papa ini karong bulan sa Septembre nga matapos na ugma mao man gayud nga mga Kristiyanos nga nag-antos di sa nakalain-laing dapit kalibutan labi na sa daghang mga panggukod nga gisakit sila nga pinaagi sa ilang kinabuhi nga magpabilin nga matuohon sa Ginoo mga Kristiyanos mahimo unta nga buhing mga saksi nga magbantala sa gugma ni Kristo o mausab na ang atong ampo sa mga naakaron sa panginabuhi sa dagat nga daghan kayo din sa atong parokya sa akong pagsabot. Ang Ginoo karong adlaw nagpahinumdom nato nga dili lang di ay ang atong pagbuhat o sala nagpasabot nga nakabuhat ang dautan kundili luna sa daytay makasala sa wala pagbuhat sa angay natong buhaton ato naman ang nadunggan atong ibansay diha sa matag sugod sa misa nga may acknowledge ta mi ilata nga pasayloon unta tas Ginoo sa atong mga sala daghan to mga sala o sa wala nato pagbuhat sa angay buhaton nga nang gitawag o mga sins of omission dili lang kay ang mga sins of omission nga atong nabuhat kay ang atong Ginoo nagpasidaan mausab nga sa katapusan gyud nga lahugay niya kanato sa katapusan sa kalibutan iya di gyud nga panghimugatan sa paghatag nato sa final judgment ug asa gyud ta paingon ang wala pagbuhat sa angay natong buhaton kay daghan unya ang maingon nga magdangoy-ngoy kay apil na sila sa panghimaraot sa maghukom nga pahawa kamo ngadto sa kalayo nga walay katapusan ngadto sa impyerno kay giandam na alang sa mga yawa o sa ilang gisakupan adto na sila o moingon sila nga naman yung taong Ginoo nakaila maminimo nagsangyaw maminimo ang itubag sa Ginoo iyang gimensyon daan patsidaan ako gigutom wa ko ninyo bakana ako giuhaw wala ko ninyo paimna ako masakiton wala ko ninyo tagdang wala ko ninyo tabangi ako nabilanggo wala ko ninyo lingia wala ko ninyo duawa usap pa diha o daghan pa ang mahimo na ito panghuna-huna di na sila katingog ngayon maingon sila diin mo may Ginoo na wala maghimo ini since ang omission kay wala ninyo buhata sa labing ubos kong mga igsuon wala sa inyo buhata nga rin kanago mo ka na mga iyang ipalutaw yun ngadto sa pa iyang welcome ka mo panagihan ninyo ang ngingarian nagiandam sukat pa sa sinugdanan unya dandahan kay mahibulong nga naman napil naman ta
nga gitawag natin niya bulahan. Iya natin iyang padayon nga to sa gingharian. Abi ninyo kako gigutom, inyo akong gipakaon. Ako giuhaw, wala ko, inyo akong gipainom. Ako masakiton, inyo akong gitabangan. Ako na bilanggo, inyo akong gitagad gihapon. Wa ko ninyo ingon nga inyo akong giyamiran. Udaghan pa na na. Unya mingon ta diin pa may Ginoo nga amo nang gibuhat nga na kanimo. Ug manginon ang Ginoo tungod kay inyong gibuhat nga na sa labing ubos o igsoon, inyong gibuhat na rin ako. Mao sa niron ang sa Ebanghelyo nga mo sa Ginoo nga mahinumduman nato nga dili di ay ang suklanan sa kadaugan nimo sa kinabuhi ang imong kaharuhay, ang imong kahayahay, ang imong pagkamaygahom ug imong pagka inila, kundili diha sa mga buhat nga magpakabana diha dita sa daghang mga Lazaro nga wala nato tagda diha tong kasilinganan, diha sa tong panimalay, diha sa tong lungsod, diha sa atong kiantuan nga ato lang piyungon itong mga mata kaya di ta gusto mangilabot. Mudena muna ang pagtuo sa Ginoo nga iyang buot ipaugmad nato ug maumangani nga ang simbahan ang pahinumdum nato nga kining pagtuo kung atong gamiton maoy maghatag ka nato og guide sa kaluwasan nga maangko nato bisan pa nining ato gipuy-an ron ug ang mga santo sa langit ug ang mga anghel sa langit gitahasan sa sila nga makatabang sila nato ang atong ipasidunggan nga kanunay atong isangpit nga pangulo sa mga manulundaong panon nga dili lang kay sa panahon nga mukunta na ay mga timaan pagsamok sa yawa kini mga butanga nga wala tay pagpakabana. Kailangan ng atong pagtuo mao kanunay ang atong lamdag kahayag o lihasan sa atong pagkamay pagtuo ubanan sa nato sa makanunayong pag-ila nga dili tahingpit daghan tag mga kasaypanan, kakulangan o kahuyangan o nakinhangan tas grasya sa Ginoo o tungod yan na nakinhangan ta sa mga sakramento kay kung ang pulong sa Ginoo gamhanan o buhi may gahom kanang pulong sa itong Ginoong Jesucristo iyang ipahimutang diha sa iyang gitukod nga simbahan nga sila ang iyang gipili gidihugan maoy magapahigayon niya na pag administer sa mga misteryo nga nagatubod diha sa iyang mga pulong pinagi sa mga sakramento kung magpalain ta na dili na ta magkadimao. Importante kayo na kay usana karon sa problema sa atong katilingban nga wala na ta dili sa gusto nga dirian sa Ginoo diha sa iyang gitukod nga maghatag natong direksyon ang simbahan buta nga maglain mag-ihay, no. Mao magani nga doon nagbutang sa Ginoo nga dinihugan niya. Pare, o mga pare nga na iusa sa ilang mga obispo, o mga obispo na iusa sa Santo Papa, aron mapadayon ang tuyo sa Ginoo
nga katagan ta kanunay og direksyon nga sa atong paminaw sa pulong Ginoo makanunayon ta nga ato sang gaman sa atong pagdawat o pagtuman sa iyang yun nga ipatuman ang pagdawat sa mga sakramento nga dili nato kana kabuot-buotan muna magpatabang ta sa mga manlundaong panon sa langit pinanguluhan ni San Miguel Arcangel sa mga Arkangeles, San Gabriel, San Rafael nga aron nga ang atong mga kahuyangan o kakulangan mahatangan o kusog diha sa grasya nga ihatag sa Ginoo nato kay kundili magpadayon ang mga ato na natagamdan nga mga katalagman mga hitabo nga murag igo na ta mahibulong o gano'n na ni tungod kinibiya ta sa direksyon sa simbahan o daghan nga mga balatian nga ato na nasinati tungod ni anak musa mga muyo ta karon din ni Santos nga misa nga unta doon na tayo pagpakabana dili ta magpabilin nga ingon o nga ato na kayong kaugalingon kundi diha sa atong pagkinabuhi nga maminusan na to ang wala pagbuhat sa angay buhaton mauman katusab nga na sa Ebanghelyo waman to siya makabuhat o krimen ang iya lang nga wat siya pagpakabana sa iya untang angay nga pagpakabanaan o buhaton mo tayo nakahatag kan niya o walay hinungdan at tubangan sa Ginoo sa laing bahin ang gimantala na to sa gisuginon sa Ginoo nga si Lazaro wala siya magpasangil sa Ginoo sa iyang naangkon nga kalisdanan sa kinabuhi iyang giangkon doon na siya pagdawat iyang gidawat wa siya magreklamo nga mao iyang sukod sa iyang kinabuhi ug tungod ni ana ang Ginoo wa malimot niya kaya kitang tanan gibuhat mas Ginoo aron maadto kaniya dili man kay gibuhat as Ginoo aron iya tang ikalimtan kay doon naman tay kalag nga iyang giumol sa iyang larawan o kasamahan hinaot unta mga igsoon ko nga bisan tuod og ingon og tagsa-tagsa lang ako ni pag ako mapamalandong ini karong adlaw sa tong pagsaulog ato na hinungduman nga magpapanaw lang sa nining kinabuhi o nga sa dili na to dahuman patubangon sa Ginoo muna nga doon ikinhangam nga pangarisgar sa pangandam o dili kita magsalig sa galingon kaya gihatagan naman sa Ginoo o paagi ang pagtuo mo'y gamahan ng gasa niya nato nga atong dumalaon sa pag-ampo nga makanunayon o ang iyang mga pulong nga maghimo na to kusog diha sa atong pagsunod sa pagtulunan o ang simbahan maugyod atong hatagan yun o pagtagad sa direksyon nga buot sa Ginoo nga atong maangkon gikan sa simbahan dili ta maglain kay bisan unsa pa ang atong nahuna kinsa nang gidinihugan paggidihugan as Ginoo sama ra sa atong mangilikanan bisan unsa pa tong ginahuna sa atong amahan o atong inahan mao kana sila ang gihimong instrumento sa Ginoo sa pagpadangat sa kinabuhi o sa nining panahon na ato kana kinungduman o hinaot unta
nga duna panahiluna diha sa atong tagsa-tagsa kaugalingong kasing-kasing. Mayong pista kaninyong tanan. Manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanan mangit makakita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sumabot ng kalibutan. Amen. Ang sayop sa dato, kaya wala siya mahibalo ni manumpaling sa kabos na dito sa iyang ganghaan. Ang atong mga pangamuyo karon sulod dining balaang kasaulugan sa Santos nga misa, magpadayag unta sa atong pagpakabana alang sa uban ug moingon kita, Ginoo, sa imong dakong kaluoy dungga kami. Nga ang Diyos magtultul sa simbahan ngadto sa bag-ong mga apostolado alang sa mga kabus ug sa mga biniyaan. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga sila nga nagdumala sa panalapi sa kalibutan, magtinguha alang sa kalambuan ug kaangayan sa tanang katawhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga Kristiyanos nga nagtrabaho diha sa media, musulti sa kamatuuran sa tataw gayud nga paagi. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga makalinggat kita sa mga tao sa atong katilingban, nga nanginahanglan og pagkaon ug trabaho. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar,
mangamuyo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, magmalipayon uban kang Abraham didto sa langit, hangtod sa kahangturan, mangamuyo kita sa Ginoo. Makagagahom nga mahan ang balaan og ang bugtong tigmando sa tanan. Ikaw mao ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Apan imong giamuma ang mga kabos ug ang mga huyang. Itugot ang among mga pag-ampo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
salamat kamot sa mga tao. Mahimo kini kalanon kinabuhi. O gilimnon ng espirituanon alang kanamo. Madawat unta kami ni mo Ginoo. Manindog paliho. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang inyo ug ang among sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaay pag-imay sa iyang ngalan. Alang usab sa tong kapusulanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kaluoy, dawata ang among mga halad o himua kini nga tuburan sa mga panabang alang kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magapasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit
kaysa dakong kaluoy, giigugma mo gayud ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala, nga among manunubo sa ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong gigugmaon dinhi kanamo, kadtong imong gigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa awit. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kugalingon, mikuha siya ugban, ipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan o mingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ng panihapon may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab o mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinulaan o miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawa yung mga simbahan sa tibok kalibutan. Yung mga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Christian Vicente among Obispo o sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan na kanimo magagagahom nga man, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa tumanunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mailayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tantimaan sa atong pananginig suunay, panagdait manaa kaninyo. Yes. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ang mamaayo ako. Alang sa kahapsay sa atong pagpangalawat mga igsuon, palihog ayaw lang mo barog dayon. Natay mga lay ministers nga nagdala sa lampara, ana diha mo duol ang tigpakalawat nga mga pari ug mga lay ministers. So please, ayaw lang mo pagkaguliyang kay atong hihanay nato ang pamaagi sa atong pagpangalawat. Daghang salamat.
manindog palihog. Magampo kita. O Ginoo, himua nga kining misa diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdalaon ta kanamo sa kaluwasan o maghiusan namo tipon kaniya diha sa maya sa langit, kay siya ba ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Manglingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Atong daygon ug pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Ato sab nga pasalamatan og dako ang atong mahal nga inahan, ang Birhen sa barangay nga kanunay na nalipod kanato, ato siyang pakpakan. Ug ang atong gipasidunggan karon, ang atong mahal nga patron, Senyor San Miguel Arcangel uban ni San Rafael ug ni San Gabriel. Ato nga pasalamat nga dako sa atong amahan sa diocese nga bisan naluya siya tungod sa iyang biyahe, apaniya siya nakig-uban kanato, naguna sa Santos nga misa, ang atong talahurong obispo, Most Reverend Christian Vicente Noel. Wa ta magdahom nga ang atong mga kaparian makatambong nato karon tungod kay adlaw man nga Domingo, pero niya sila milusot gayod, namista gayod ang atong mga kaparian. Ato silang pasalamatan, no? Ato lang sang bahin-bahinon. Una, atong patindugon ang mga pari sa Diocese sa Talibon. Ato silang pasalamatan. Unya, atong patindugon po ug pasalamatan ang atong silingan nga diocese, ang kaparian sa Diocese sa Tagbilaran. Si Father Boots raman di ay. Si Father Boots na may himestahon. Ang atong mga reliyosong kaparian o mga bisitang mga pari, ato silang patindugon. Ato usab nga pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga kamadrihan. Ato silang patindugon o pakpakan. Sisters, mga igsuon, ang atong takna alas 10:40. So, sayo-sayo pamampod ipaniod to. Palihog, tagai ko ninyo gamayng higayon nga makapasalamat ning mga importanteng mga tao, no? Una, atong pasalamatan og dako ang local government unit, pinanguluhan ni Mayor Fortunato Abrenilla ug ni Vice Mayor Dodong Virtudes. Ato silang pakpakan. Ang musunod ato na ning usahon ha, kay basig gutom na pud ba, no? Ato na ning usahon pagpakpak dito sa Tumoy. Ang atong Hagna Paris Pastoral Council pinanguluhan ni Kagawad Jess Asidilio. Salamat kaayo nila ni Brad Adring, ni Naipia ug sa ilang mga kauban. Ang atong mga Barangay Pastoral Council nga midawat sa atong pagbisita sa patron sa kabaryuhan, sa ilang mainiton kaayo nga pag-abi-abi, salamat kay nila. Ang atong mga komitiba, ang Finance Committee, pinanguluhan sa PPC, ang Solicitation Committee, pinanguluhan ni Naipia, ang atong Patunob Committee, pinaguluhan ni Brad Bandoy o ni Sister Tuting, ang Vestment ni San Miguel, pinanguruhan ni Curaiko o ni Susan Verola, ang atong paglimpyo sa atong simbahan, pinanguluhan sa mga katikista o sa mga estudyante sa CMM, o ang guardians usab mitabang nila, o ang ubang mga estudyante sa Hagna nga mitabang nila. Ang committee sa Fluvial Procession, pinanguluhan sa atong mayor o ni Dudong Ka-Ingles, salamat kay nila. Ang atong mga lay ministers nga hanay gyud kaayo
nga mitabang nato. Salamat kayo. Mga seminarians o mga altar servers, salamat kayo. Taga Mother Butlers, Josephinians, San Jose, o sa ubang mga kapunungan, salamat kay ninyo. Ang atong Hagna Band nga nakadugang sa Kabibo sa atong pagsaulog sa kapistahan o sa mga novena masses. Ang mga security guards, salamat kaayo, mga katikista, ang Tribo de Goyo, nga mga estudyante, nga mitabang sa pagpahanay sa atong procession, ang Hagna Union of Students and Technologists, no, nga kanunay nagtabang nato, ang Rock and Rally, nga mao'y nag-andam o mag-distribute sa atong mga pagkaon unja. Ang atong mga caterers, ang Kamalig Restaurant, ang Vinyalon Catering, ang Kang Iloy Okmiha Catering, o ang Ka Carolina Catering. Salamat kay nila. Kay ugwa ni sila, watay kanon karon. Thank you kaadyo. Sa atong mga rectory people, pinanguluhan ni Marites Quadra, tanan nga mga taos kumbento nga wagyoy kaluya, salamat kayo ninyo. Sa atong mga estasyonan nga nagsibya live sa atong mga kalihukan sukad pa sa Novena Masses nato, ang DYJP, ang radyo natin, ang San Miguel Cable, salamat kayo nila. O sa tanang katawhan sa Hagna, kanang tuwa sa abroad o tuwa dinhi, ana dinhi, salamat kayo ninyo kay wa gyud mo maluya sa pagtabang sa pagpadagan ning atong parokya. Pinangga gyud ninyo si Senyor San Miguel Arcangel nga kanunay pod na nalipod ninyong tanan. So atong pakpakan ang tanan. Kanang inighuman ani kaganina pagpangalawat hapit ta mahutdi og ustiya sa kadaghan kay sa mga tao, medyo gikuyawan sad ko, no, kay ang amor bang giandam nga pack lunch meal 5 ra, no, ya kamo murag daghan kaadyo mo pila mo kalibo, no, natay pack lunch mga igsuon para sa ato mga bisita o kanang way kapaingnan, meal 5 kabuok. First come, first serve. Pero ay lang yun mo panggiaway, no? Di lang ta mag-ilog katong mga nanglabayng tuig, mag-iilog manggod niya. Kanang di lang ta mag-iilog, maningkamot ta nga makakaon ang tanan. Share lang, no? Kunya og di na gyud mada, balik lang mo sunod tuig. Ha? Bitaw, maningkamot ta oy, kay di ta magkuan sa Hagna nga unsa gani. Palihog katong di na mo maato, kano padayon na po ninyo sa inyo. Mailhaman ninyo nang mulabay sa inyong wa pakakaon dari kay medyo mangluspad gamay. Ha? So padayon na intaw ninyo mga igsuon, maningkamot ta nga way bisita nga magutman, wa untay Lazaro dinhi sa lungsod sa Hagna. Kay kitang tanan mo padayon ug mo pakaon nila, no? So again, ang atong kumbento ato lang paunahog sulod ang atong mga bisitas, mga pari, ang ilang mga bata-bata sa mga pari o atong mga relihiyoso, mga bisita nato nga atong pakanon. Unya ang katong uban ana sa gawas maglinya lang ta na atay mga igsuon diha nga nagpahiluna magsiguro nga matagaan ang tanan pod og mga pagkaon, no? So daghan kayong salamat ninyo. Viva Señor San Miguel! Viva Señor San Miguel! Si kanang kusog na jud kaayo. Viva Señor San Miguel! Viva! Manindog palihog. Ang Ginoo manahakan ninyo. Ang Diyos nga gamhanan sa tanan, maglikay ninyo kanunay sa tanang dautan, ug magbubo ug nga may gugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Maghimo siya ng inyong mga kasing-kasing magmasinugtanon sa mga pulong sa Dios ug maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga walay katapusan.
Ikaplagan unta kamo nga mga maalam sa mga maayo ug matarong, matinumanon kanunay sa mga balaod sa Dios ug mga himo kamo nga kauban nga manununod sa mga lumulupyo sa langit. Ug ang panalangin sa Dios magahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo, mukon sa duta diha kaninyo, ug magpabilin kanunay. Ato day mga igsuon nga daygon og pasalamatan ang atong mga choir sa hagna nga nalimtan in taon nako. Ato silang tagaan sa masipang pakpak. Salamat kaayo. Og napay ubang nalimtan pasayloa in taon ang inyong padrikura. Nasayod ang Ginoo kinsa mo. Natapos na ang misa dadunta ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.